Nga Dios, aniya kami, aniya ako nga mag magtala sa pulong sa Dios para sa ato ang kaluwasan tungod kay kita nga tao. Hallelujah. Wala kita ni ari sa kalibutan nga walay tinubdan. Naay Dios nga tinubdan sa tanan busa. Aniya kami nga magmantala sa pulong sa Dios kay katungdanan sa tao nga mahibaluan niya ang pulong sa tong Ginoo. So, praise God. Salamat sa Dios nga sumala pa sa pinadayag Kapitulo 1 bersikulo 3 ang gayon ang pulong sa Dios. Bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesiya. Bulahan ang mga magapatalinghog ug mga tuman sa nisulat niini kay ang panahon haduol na. So salamat sa Dios kay usa ka karon nga bulahan tungod kay anaa ka nga naminaw. Willing nga mudawat sa pulong sa Dios tungod kay ingon sa balang kasulatan bulahan ang tao nga magabasa ug magapatalinghog ug labi na gyud ang pagtuman sa pulong sa Dios kay ang panahon haduol na. Ang panahon haduol na mao ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. So kung atong lantawon ang kalibutan, praise the Lord, daghan na kaayo nga mga balita nga dili maayo, mga dautan nga balita nga atong madunggan sa personal, sa telebisyon o sa radyo bisan asa. Daghan ta nga mga balita nga dili maayo. Praise God. Karon nga panahon so di ay maayong balita nga ako i-share kanimo o kini nga maayong balita makahatag kini og kagawasan kanimo. So ang panahon haduol na hisgutan nato ang panahon haduol na. Ang panahon duha ka panahon nga haduol na ang pagbalik ni Kristo, ang pagbalik sa Dios ug ang ato ang kamatayon. So ang tao gibutan gud siya nga mamatay sa makausara. So gikinahanglan nga ang tao, praise the Lord, mahibalo siya nga human sa kamatayon muatubang siya og hukom. Sumala sa Hebreano 9:27. Praise the Lord. Nga gibutan ang tao nga mamatay sa makausara tapos niya na mao ang hukom. So kung wala man ta mahibalo sa ato wala ta mahibalo kung kanusa ug asa kutob ang atong kinabuhi. Ang importante nga atong maandam ang atong kagalingon tungod kay ang tao hukman sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo udautan. So, gikinahanglan nga mangandam tungod kay ang panahon haduol na. Panahon haduol na ang pagbalik ni Kristo. So, una, gikinahanglan nato nga tuuhan ang maayong balita. Ang maayong balita mao si Hesukristo. Sa Marcos Kapitulo 1 bersikulo 1 nga sa sinugdan sa maayong balita mao si Hesukristo. Sa unang Korinto Kapitulo 15 bersikulo 3 ug 4 nga si Kristo namatay gilubong og nabanhaw sa tulo ka adlaw sumala sa kasulatan tungod sa atong makasalanan. So gikinahanglan nga ang tao mahibalo sa pulong sa Dios kay ang tao hukman sumala sa gingon kaganihan kitang tanan hukman sumala sa atong binuhatan kung ang atong binuhatan wala man masibo sa kabuton sa Dios. So duha ka destinasyon ang atubangon sa tao, langit o ang emperno. So gikinahanglan nga ikaw bisan ako mangandam sa pagbalik sa atong Ginoo. So unang-una nga buhaton mo mao nga motuo ka sa maayong balita. Sumala sa Marcos 1:15 nagaingon og nagingon ang panahon haduol na tumuo kamo sa maayong balita. So giagda ta nga motuo sa maayong balita kay kini mao lang kini ang gahom sa Dios. Bumutuo ta sa maayong balita mao kini ang gahom sa Dios alang sa ato ang kaluwasan. Kay kung walay pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimuot sa Dios. So gikinahanglan nga ang tao mutuo sa pulong sa Dios ug ang tao kay atong gisgutan kaganihan nahimulag man siya atubangan sa Ginoo tungod sa kasalanan. Sa Roma 3:23 ang tanan tao nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. So gikinahanglan nga ang tao ma-connect pagbalik sa tong Ginoo kay nahimulag kini sumala sa Roma 3:23 ug dunay gasa ang Ginoo mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo sumala sa Roma Kapitulo 6 bersikulo 23. So gikinahanglan nga kita nga tao magbalik loob sa atubangan sa Dios kay ang tanang tao nakasala ug nakabsan sa iyang himaya. So ang rason nga ang Ginoo dili makadungog sa ato ang mga pagpangamuyo tungod kay dunay sala nga nakababag
gikan kanato ug ngadto sa Dios. Praise the Lord. So, ang pamaagi sa Dios, mabungkag ang sala, mao to nga iyahang gihalad ang iyang kinabuhi ngadto sa krus sa Kalbaryo aron makabaton kitag agianan padulong sa Dios. Kay siya lang ang dalan, sumala sa Juan 14:6, siya ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. So gikinahanglan nga mututa sa maayong balita ug kinahanglan nga atong dawaton ato ang kuno nga kita nakasala sa Dios. So gikinahanglan nga ang tao makasabot nga siya nakasala ug sunod diana maog yun ang paghinulsol. Biyaan ang tanang kasalanan, daotang hunahuna, daotang binuhatan atubangan sa Dios kay ang sala mo ang dako ug nga butang nga dili ka angayan sa atong Ginoo. So gikinahanglan nga iyang biyaan ang sala sumala sa buhat 17:30 nga gisugo niyang tanang tao bisan diin aron sa paghinulsol. So wala ang Dios maglangan sa iyahang pagbalik ni kalibutan na tungod kay gitinguha niya nga ang tanan managpakakabot unta sa paghinulsol. So gikinahanglan nga maghinulsol ang tao kay ang kini nga kalibutan nga atong gipuy-an gikatagana kini sa kalayo. So mala si Pedro 3 9 padulong sa 12 gikatagana kini nga kalibutan sa kalayo. So gikinahanglan ang tao maghinulsol, mubiya sa kasalanan og ang pamaagi nga mapasaylo ang sala mo gyud ang pagdawat ni Ginoong Hesus. Sumala sa buhat 2:38 ingon sa Apostol Pedro nga pag hinulsol kamo og magpabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. So diha mapasaylo ang sala kung atong nga dawaton ang bautismo nga mao ang kapasayloan sa atong mga sala. Kay kung walay bautismo walay mahimo nga pagpasaylo sa sala. So gikinahanglan nga ang bautismo mahimo sumala sa unang Pedro 3:21 nga ang kung walay unang Pedro 3:21 agig hulad niini ang bautismo usab nagaluwas kaninyo karon dili ingon nga paglugod sa buling gikan sa lawas kundili ingon nga pangamuyo diha sa tubangan sa Dios alang sa maayong kaisipan pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. So gikinahanglan nga mabautismuhan ang matag usa kanato kay sumala ni Apostol Pedro ang matag usa kinahanglan nga bautismuhan sa ngalan ni Hesukristo. So ikaapat nga ato nga masabtan ang kaluwasan sa tao. Una, buto siya, maghinulsol, mubiya sa kasalanan, magpabautismo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa sala ug ikaapat mao ang pagdawat sa Espiritu Santo. So gikinahanglan ang paglahutay sa pag-alagad aron madawat nato ang gasa nga Espiritu Santo ug mulahutay sa pagpangalagad kay ang mulahutay sumala sa Mateo 24:13 ang mulahutay sa pag-alagad sa pagtuo sa pag-alagad sa Dios maura gayud ang maluwas. So dalay ko lang ngalan sa Dios. Salamat sa Ginoo sa pagpaminaw. Hinaot nga ang Dios palay nagapanalangin ug nagatuktok sa ato ang mga kasing-kasing. Glory to God. Praise God. Sunod ay ikuan tuldok.